Goy! Sana? Goy, nako diri, ali na. Yes, goy nasa, oy. Sana, goy. Sana, nalagi kay cellphone. Bagong palit, goy, para sa eskwela. Sana, matanaw daw, eh. Ay, nadyan na. Saan man nadyan na? Paasa kay ka dyan na. Laaya, dugaya rin sa'yo'y. Pero okay ra, kay nindot man po kay Bio. Kuya, baga nangaligo. Friends, baga na kayo. Dugaya ni Moy. Nauna manggod. May kwarta. Renz, naaya kay kwarta ni Mama Renz? Wala lagi kuya. Umugay kwarta si Mama. Unya, ngano ning balik pa man ka? Wa man kay kwarta. Makasapot man ka. Sam ka kuya? Mamugos dita. Unya, unsaon na to pagligo ron? Liba man mo diskarte ka Mama. Di man ka balong paloy-looy. Niyo ba nung daga? Sige ra magkakasuko sa kuha. Alangan ay pud niliba lagi. Dugay na ka sa pispan ba? Paitan gyapon. Ay paginana kuya. Respetuha po ko. Mangod ko nimo. Dapat respetuhon ko nimo. Ya, kinsa man na adto na ko di. Kaya na raman ng mga bataan na oy. Kasi guwa na'y kwarta ba? Adto na ko be. Hala, naglalis manis sila. Ikaw kuya ba? Ay, ikaw kontra ba? Lagot mo ikaw. Kamu ba kay gagot? Ikaw wag to sa guwa. Sa mukha dyan mo kuya oy. Ano mo paglalis? Perse? Rins? Ano Perse? Nalagi ka diri. Rins, kami may tag-iyaan ni naman kay entrance o. Oo! Ya! Lagi porta! Gani no. Rins, maligo mo? Maligo gani Perse? Wala may kwarta oy. Kana raman di ay, librihon ta ka. Uy, Rins, bintaha. Ya, pagdiya ba? Tinood ka, Perse? Rins, lakas yung ka sa kuha. Unya, adto na mo. Yatag ning bayad dito aha. Okay, salamat, Perse ah. Okay. Salamat, Perse. Oh. Rins, malipay dyan ko ba? Kung malipay po ka. Ay, Perse! Kuhanin lang namin, be. Ah, okay, Rins. Basta ikaw. Perse! Ito, dari Perse, oy. Wala pa, oh. Nagkupuwa, dari, oy. Oh. Rins. Gopo, boy. Ano na po dito, oh. Tara. Gopo, boy, oh. Layhard. Wow! Oh, bulak ba? Yan, may table, oh. Tara daw, ito dito. Oh, gusto dali, oy. Ah, magiging bulak, boy. Bulak? Grabe. Ah, natay ko ang diyaw, bangkuanan. Kukuha, dali pa siya, oy. Napay, boy. Oh? Napay bulak, dali, oh. Napay, boy. Oh. Uy. Wow! Ato na ka sa unahan. Tara, Perse. Tara, sige. Wow, ninduta dre oy. Dara o. Ala, wala po ikaw. Sino? Dre oy. Abot tayo. Wow! Bibi! Tara na! Balik ko na! Lo! Kukuha silang tambalayan na, oy! Lamig, no! Oh, okay na! Dito pa na! Oo! Gwapo kayo, boy! Baguhan na mo dire. Oy, hi! Baguhan palagi. Hindutag view dire, oy. Murag kami no. What? Ay, di po, oy. Inya, dahil sa tamuha, manuroy pa mi. Tara kuya. Tara, si. Oy.
ni Diri Boy? Kanino? Prince, di na ka magmahay kay nindot kay diri no. Gwapo kay diri Prince doy. Kanino? Gwapo kay diri. Prince, nagoy Amerikano. Tura o. Ang uno. Normalo jud ay. Wow! Leprosy, napay kasuruyan dire? Prince, napa dito. Tato nga doon. Tara, tara. Wow! Napa dito uy. Kanino nindot kay view? Ay, boy. Hoy Percy, kinsa man imong mga bisita? Tita, si Bugoy day og si Rin. Halagoy, naalagi ka. Na Bim. Rins, diri sa mo ha. Kay atong sa si Bim Bim. Tara, Percy. Na Bim. That she got in your face, girl, I mean it. Goy, kung asa ko, naapog ka. Bim, sugo man na diri. Naapabaday kay kasing-kasing. Kadaghan na ba ako nimo gipasakitan ha? Bim, love gyapon ko nimo. Siguro kay sakit pa man. Bim, kalimtin ako. Aron di na ka masikitan. Mauna, nag-asa man good. Tawgon ako si Bugoy B. Goy! Diyan na. Goy, nako diri, alin na. Yes, Goy nasa oy. Diyan na, Goy. Uy, sana all. Diyan na, nanalagi kay cellphone. Bagong palit Goy para sa eskwela. Diyan na, matanaw daw eh. Hala, patay. Ano dyan na? So, kanil dyan na. Paasa kay ka dyan na. Unsa man ka dyan na, uy. Katanga ba ni mo?